Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Balik na po ta mga listeners sa atong makalingaw nga drama. Karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 69. Balik po mga listeners no, sa dili pa nato sugdan itong drama, magbasa gapon ta og mga comment no para ma-appeal na to sa atong pag-vlog karon. Ang atong basahon katong last na to nga gi-upload nga Part 68. O magbasa na ta mga listeners kay medyo daghan-daghan jud nga comment karon no. O akong pasalamatan day katong tanan nag-comment no. Salamat kayo sa inyo mga listeners. Arin ta sa atong comment section. Basa na ta. Tupir Valdez. Haha lingawa jud igo man pirmi kumo ang bana. Pastilan asawa ko sugman og kumo. Salamat kanimo Tupir Valdez sa imong pag-comment. Kang Edgar Palma. Nice idol, makalingaw kayo. Salamat kanimo Edgar Palma. Ug si Brian Ortigal, salamat idol sa pagbasa, mao jud ni among gihuwat pirmi makalingaw kaayo. Salamat kanimo Brian Ortigal no. Pirmi nimong pagpaminaw sa atong drama. Kang Lina Buna. Salamat Lord sa new upload, lingaw jud kaayo mi pirmi. Basta maka-upload na ka, kompleto na ang among adlaw, makita ka. God bless idol, more power. Salamat kanimo Lina Buna. Ug si Ana Hadjin bani. Si Ana Hadjin, thank you idol, lingaw kaayo ko. Daghan kayong salamat kanimo Ma'am Ana Hadjin no, sa imong pagpaminaw sa atong drama. Salamat kaayo ma'am. Duha ni iyang comment diri kang Ana Hadjin sa pag-pronounce ani Ana Hadjin, Ana Hadjin. Lingaw kaayo ko idol from Dubai. OFW din ni ato si OFW din ni si Ma'am Ana Hadjino. Salamat kayo kanimo Ma'am Ana Hadjin from Dubai. Amping-amping dia ma'am. Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa atong drama. Kang Jojo Buna. Salamat kayo Lods ug sa pagkatawa namo, lingaw kayo. Daghan kay salamat Jojo Buna no. Pirmi pud kag comment sa ato Kang Sugar Santos, lingaw na sad mi ani, nagkatawa na pag maayo akong igagaw diri nga bai. Lagpot nagayud iyang laway si katawa. Salamat kay idol sa upload. Daghan pud ka salamat kanimo Sugar Santos no. Nga ang iya kunong igagaw nga bai, lagpot na ang iyang laway sa sige ug katawa. Makalingaw pud si Sugar Santos no. Kang Dinim Orindo, correct jud. Sa dili pa ka maghilabot sa binuhatan sa uban, unaha imong kaugilingon kung limpyo ba. Thanks sir sa upload, God bless us all. Salamat kanimo Dinim Orindo no sa imong pag-comment o pagpaminaw sa atong drama. O tinuod jud ka no. Sakto jud ni ang imong gi-comment no Dinim Orindo nga sa di pa ka maghilabot sa uban, unahon sa nato ang atong kaugilingon no. Tinuod jud ni no ang giingon ni Dinim Orindo. Salamat kanimo sir Dinim Orindo sa imong pagpaminaw. Kang Analisti, thanks dol sa pagbasa, always jud ko ga support nimo, God bless. Daghan kang salamat Analisti no sa imong pirming pagpaminaw. Kang Berna Siroy, thank you so much idol, nice kayo ang drama, ka-relate jud ko. Salamat kanimo Berna Siroy sa imong pag-comment no. Daghan gyud kasalamat Berna Siroy. Kang Oscar Abayadog, kini si Oscar pirmi jud ni comment. Salamat jud kay Oscar sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Og isa jud ka napil sa atong pag-vlog no. Salamat kanimo Oscar. Ayang gi-comment diri, salamat na sad idol, God bless dol, lingaw na sad mi. Salamat kanimo pag-usab Oscar Abayadog. Kang Ma'am Janice Amura, naanapod ko sir, dili sumhan paminaw sa imong mga drama nga makalingaw kayo. Salamat sir, God bless. Daghang kay salamat Ma'am Janice Amura no. Pirmi na kagasunod sa atong drama o amping-amping diha ma'am sa imong trabaho ma'am. Sa kanunay, daghan jud kay salamat ma'am sa imong pirming pagsunod. Si Ma'am Liquins, gamot sa homesick drama na to. O tinuod jud ka ma'am no, makalingaw ni atong drama. Daghan kay salamat Ma'am Liquins sa imong pagpaminaw no. Daghan kayong salamat. Naapod ka ga pirmi ga sunod sa atong drama o isa sud ka nga naapil sa atong pag-vlog karon sa atong drama. Kang Rachel Pintis, induta sa imong drama dol oy.
Unya, Joker pa jud kayo. Salamat sa pag-upload sa drama Dol. O tinuod jud ka no, Rachel Quintes. Itong mga drama makalingaw kayo, ug napod tay mga makatats nga drama po no. O kasagaran jud atong drama makalingaw jud ni siya ng mga listeners no. Salamat kanimo Rachel Quintes sa imong pag-comment no. Ug kang Jane Bagares, silent listener ko nimo idol. Karon na sad ko ka-comment balik pero sige ko paminaw sa imong drama bahastang lingawaan idol. Oy, maka hubo-hubo magpanti. Makalingaw si Jane Bagares no. Makahubog panti, hubog panti kung imong hubuon. Salamat kanimo Jane Bagares no sa imong katawanan kayo nga comment no. Ang Music Lover Mix. Salamat sa bagong upload loads na nasad mi kalingawan ani uban sa chismusang silingan. Mayo ni kay Way Sumo nga drama dol mo drama pa. Salamat kanimo Music Lover Mix no. Nga minaw mo og kauban sa imong chismusa nga silingan. May na kapaminaw mo sa atong drama kaysa magchismis no, magmarites. Salamat kanimo Music Lover Mix sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Kang Ma'am Liquins, duha na ninyo ng comment no. Para nga akong buang dito sir, tumatawa mag-isa habang nagtrabaho. Okay lang na Ma'am Liquins, importante nga makatawa jud ta. Kadali lang sa isa kadlaw. Di ta ma-stress pag maayo no. Okay na Ma'am Liquins, importante nga na-enjoy ka diha ug salamat kay sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Ug isa jud ka na appeal sa atong pag-vlog karon no. Daghan kayong salamat Ma'am Liquins. Kang Arlene Berlin, salamat idol sa pag-upload more drama pa. I-appeal ko idol sa vlog, salamat kayo. Salamat kanimo Arlene Berlin no sa imong pag-comment no. O appeal juga pirmi Arlene basta mag-comment ka atong i-appeal sa atong pag-vlog no. Kaya akong basihan man good mga listeners no katong nag-comment mo akong i-appeal sa akong pag-vlog. Alam mo pag-uwaw mga listeners sa pag-comment sa atong mga drama. Ug si Susit Palmiro, salamat Lord sa pagbasa, appeal ang ko pirmi idol sa pagbasa magalingaw jud ang drama. Salamat kanimo Susit Palmiro sa imong pag-comment no. O na-appeal na ka Susit Palmiro sa atong pag-vlog no. Kay katong ga-comment mga listeners, ako man jud na i-appeal mga listeners sa atong pag-vlog. Ug katong wala pa naga-comment, comment lang no para ma-appeal sa atong pag-vlog. Ug ayo lang mo kaulaw mga listeners no, kay kini atong drama katawanan lang ni siya no. Mga pasiaw lang ni siya ug naapod tay mga pagtulunan nga makatuon no. Kang Hilin Basil, lingaw kaayo mi idol sa imong drama, walay kabutangan sa among pasalamat sa imuha nga always ka naka-upload ug apil pa jud ang akong name sa pag-vlog. Lipay kaayo mi amping pirmi idol. Salamat kaayo. Daghan po kay salamat Hasil Basil no sa imong pag-comment ug napil na ka sa atong pag-vlog Hasil Basil. Usbo na ko Hilin Basil. Daghang kayong salamat sa imong pagsunod sa atong drama. Kang Buyet Lidra, nice drama idol, makatas jud siya. O salamat kanimo Buyet Lidra no sa imong pag-comment o sa imong pagsunod sa atong drama. Kang Romy Boy, kini Romy Boy pirmi ka po ni ka-comment sa tuwa. Salamat kayo idol, gi-appeal jud ko nimo pagbasa pirmi jud ko gapaminaw sa imong makalingaw kayo nga drama. O tinuod jud ka Romy Boy no. Gi-appeal lang ta ka pirmi Romy Boy kay nag-comment maka. O kini atong drama makatawanan jud ni siya no. Ati atong drama makalingaw jud kayo. Ayo lang mo kaulaw mga listeners no. Comment lang mo siya. Ako din pasalamatan akong solid mga listeners no. Salamat kayo labi na sa atong mga OFW nga nakaron sa laing lugar, no? Laing nasud, no? Pingamping lang tama kanunay, mga listeners, no? Sa inyong pagtrabaho diha. O usbo na ko, dagan kay salamat. O dili na to, dugayon mga listeners, ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 69. Ako si Wangwang, ginaingon, importante sa usa ka lalaki ang virginity sa usa ka babae. Mao ni ang requirement sa lalaki aron kini iyang pangasawon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi na dili na ko mahimong mahikaluntan. Ayaw sag utong Wangwang ha. Basig matagak sa yuta ang imong anak. Nay, lami na kagiotong, nay. Hindi ka makasabot. Ayaw sa lagi. Naanang ambulansya sa barangay. Kasakit.
Tana, Wilson. Gaya. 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 Unsa man ka nang ikaw man ang sakay ng ambulansya? Si Wangwang ang manganak o dili ikaw? Oo, singahan ba di ay? Uy, mga langit. Sa akong anak, Nay. Aw, bata. Ay, baho ko. Buta ko ipasabot lalaki pa o babae. Lalaki. Peragkaba. Ha? Nga na di ay, Nay? Batiag naong aning bataa, oy. Itong pagyod murag alkitran. Aw, liwat sa amahan. Kinsay Prince William? Ako ng anak, nurse. Kaning unang check up pa siya, ma'am, no? Oo. Uy, ma'am. Kaning, ay pusta imong anak, ha? Kaya i-check sana ko siya una bakunahan. Bibi. Ok ba niya ang lampin nga? Kipusta ni mo niya. Sige, nurse. Ay! Ginoo ko! Kung makariak, wagas. Ano ba taong nakasinggit makas kahadlok, bayuta ka. Na po kay kastananda. Obeda. Disgrasya kinanitabo ni mo ini ang kong amahan sa imong anak, Wangwang. Ayaw yun pagpakasayo nga mamabdos pa kag usab. Nga maulang gyapon may tabo ang biga ni mong kanahanak ka. Gusto na. Bisag unsaon pa natog sulti. Ug pugngan si Wangwang mamiga gyud na. Kay bigaon maning bayhana. Way kwenta nimo nga otro man kang bigaon. Suko man gani kag di ka patrudjakon. Padi ay, lamlam ka lang da. Kay di. Projako kinon. Tay, Ah. Nay, atwa sa Prince William bigay naghilak. Tiwaso na ko ni pagutang og tina sa brook ni nanay. Sige na, palihog. Tutag nga nanakay. Ikaw rin ato kay inahan bang ka? Di ko makarog doon na ni mo anak, musamot ka ka siga. Siga, kay mata kung makakita siya nako. Tama niya tay, uy, parehas ba mong nanay mga hinawayon kaayo. Muragin yung di apo si Prince William da. Kumusta na imong anak, Wangwang? Okay ra, nag-eskwela na, kalois Ginoo. Walang hibaw isa? Brag, baguhay pa ito na mong gianak? Kasi kito nga niya? Prince William. Ito, nindutog nga sa? Uy, Kung sa kalindong sangan. Mo ni mo, anak? Usad ng kabati sa naungsin anak. abi na ko muna imong anak. Usbar ko rin gisulti bayuta ka? Usbar, agad? Uy, Dionisio, Mm. ikaw di sa? Katong classmate ko pag elementary. Ngasig pangutot sa klase. Hinawayong dako. Unya ang labaw pang sawayonon. Unsa man na si Wilson Wangwang. Nanguyab na nimo. Uwa man, nay. Turpihon, di kasulti. Kay naibog sa nimo mao ba? Nay, mailaman, nay. Ayaw baya gyud usbi ang nahitabo nimo ha. Paangkan ka ganig usab. Dili ka na namo ilhon nga among anak. O, lagi, nay, oy. Segbalik. Kisa na yung number? Oh. Hello? Kumusta na ka? Ha? Kinsa ni? Nalimot ka na nako? Kinsa lagi ka, wa ko makailan ni mo. Nauli ako gikan sa Africa. Oh. Jimmy? Ikaw ni? Oh, ako kini Wangwang. Ang amahan sa imong anak. Abuhit ikang animala ka? Wala ka mamatay. Diin ka na ibawa sa akong number. Nagbangutan ako. Magkita ta. Dili ko. Magkita ta. Dad-a ang akong anak. Ako rang anak. Ug ayaw nagtawag na ako nakasabot ka, Jimmy. Dili ko gustong magpakita kas akong anak. Wang, ayaw ihikaw kang Prince William nga magkakita sa tinuod yung amahan. Kana kinanawag siya nimo o magkikita. Magkikita Tungod ka lang sa inyong anak. Basin na day na siya ihatag sa bata. Kay gikan ka na siya sa Africa. Maayo lang talaga ingon anak, Wilson. Pagpakikita lang good. Ano magkasulti po mong duha? O bananti ka? Salamat ini imong gihatag nga kwarta para ni Prince William, Jimmy.
Uy, hindi na ko gustong magpakita ka pa niya, ha? Una o katapusan ni mong pakita na ko. Kinsa man ning lalaki nga imong kuyog? Ako ba na? Abdi mo, Wang. Nakuyon ko sa diyang imong giingnan ang amahan si mong anak nga bana ko nimo. Anya, wa ka masuko. Lipay ko eh. Ako to gituyo, aron di na siya magpakita kang Prince William. Pulis ni. Oh, Amin bag. Kutsilyo! Ambi day. Ambi day mo bag. Ayaw lang! Wilson! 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 Wilson, kumusta naman ka? Ngon mahilak man ka. Nung angpi, hinga man ang doktor nga lawang imong samad sa tiyan, agi sa dinunggaman. Og, unsay ba ti pasabot sa imong paghilak? Pagpakaayo og dali, ha? Di na siguro ko magdugay, Wang. Paminaw na ko, murag mamatay naman ko. Pero, okay ko mamatay. Ilabi nag mapagkaslan ako ang babae nga dugay na akong kimahal. Kinsa man son. Ikaw, Wang Wang. Wang Wang. Kini. Uy. Nga naman. Padayon. Sige. Uy. Ngano, uy, kakapuyaan eh. Padayon lang. Sige. Uy, sus. Ngano, uy. Swerte gyud ka anak. May lalaki pa nga nangasawa o gipakaslan ka pa gyud. Lagi na isa. Unya, wa mo reklamo si Wilson dihang nagtorjak mo. Ha? Nganong mo reklamo man siya, Nay? Nakaagi na gud kag panganak. Dili na gud ka virgin. Nay, dili ang akong virginity ang giapas ni Wilson. Nisulti siya ana. Wa man. Wa noon pero mo na akong na-feel niya, Nay. Nasayop ko sa kong desisyon. Nasayop lang ko. Litsin ang kinabuya! Wilson, milagro man kay ning niinom ka. Uy, hubog ka na ni mo. Hilom Ikaw inundan sa kong paghubog. Anong ako bang taon, uy? Tungod kinapuno ko sa mga saway. Napuno ko sa comment o mga violent reaction sa ato mga silingan. Ngano ko nung nagpakisal ko nimo, sobra naman ka nahurot. Ngano ko nung nagpakisal ko nimo, bulang ka na. Ngano nagpakasal ko nimo nga, wang-wang ka na. Wilson, Pwede kong pasula, wang-wang. kung nagbasol ka, sige, biyahe ko! Biyahe ko! Uwa ko magdahom nga kung mahubog dahil si Wilson, mubati iyang batasan. Gisakitan kay ko siyang pagsaway nako sa ko kabulhang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elsie. Ginaingon, kung true love ang imong gibati sa usa ka lalaki, dili ka makabiya ilabi nagnaay daotang nahitabo niya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahika. Chard! Chard, may nag-text mo! Uy, nakalakaw na gina siya. Nabilin man niyang cellphone. Ako basahon basig importante ning message. Chard, where na you? Wait me here sa mall. I love you. Mwah. Ha? May laing uyab si Chard. Kawas na ko. Els! Imo na cellphone, di ba? Oo. Elsie, ako na. Mo na mo gibalik? Nakabasa na ko, Chard. Shit ka. Usa may nabasahan mo sa kong message ba? May ambil ang cellphone ako, Bi. Kay mula ka na kong. Ato sa mall? Kay may nagpaabot mo dito? Oo. Magbuwag ta, Chard. Ay, hilak-hilak ni Haday. Kaya nakibuhat, yung hilak-hilak na ikad na. Huwag mo ko magdahombi. Nga makahimasas pagluib na ko, Chard. Gusto silsi. Inaanay ka ng mga boys, no? Pero daw kayo naman nag-live-in ni Chardville. Okay, doon kayo mag-uol ka nga magbuwag mo. Ay,
Ay, naku, kagagag yun ni mo. Eh, gagag kay kasan, no? Bakit mo gani? Diligyan mo hilak-hilak, gets mo? Ikaw, Magkadayon ba ko, tita? Chard, unsay nahitabo nimo? Elsie, diya si Chard. Ginoo ko. Sabi na itabo ni mo, Chard. Uy, ala, uy! Sama na nalago sa iyang tiyan. Uy, ala. Didak ko pag iyang ang tiyan ni mo, Chard. Uy, nga Chard. Huwag ka ni madauti si Chard. Uy, Masin, kinakauyab na ba ko nung siya kaliwat o kuanang kanabang mamamarang? Stupid! Love, so was an easy chair. Stupid! Love, praises the morning. You stupid now! Naunsa man ang albularyo nga imong gitadit, ni murag nagkuwag ko sa kandos. Ay, kapasagdiran na siya, good. Maghimo mo dyan ng mga ritual. Nung sabi na siya. Ritual nang mukanta siya stupid love, ritual di na. Ay, may bomba. Di lang ko nang magsigtabi ko nun, diba? Pasagda na lang ko na lang ang albularyo. Oh, hawa siya, patambuke. Unsay imong ipasabot Di niyo? padautan siya. Usa ka babae naglagot niya. Nakasakag babae yun do. Tugan, oy kanahan, tugan. Oo, nagkasago. Nagkasago sa usa ka babae nga may kaliwat ka mamamarang na mabdos siya. O naglikay na ko niya kay si Elsie may akong gigugma. Chard, Pasaylo ako, Elsie. Pasaylo ako. Chard! Sakit. Sakit kayo akong kinatao. Iyo! Ayoko sana Arang. na ikaw ay mawawala. Wawasak lamang ang ating mundo. Huwag ka sakit siyang kanta. Bulan! Ay, hono! Mamatay na ba yun? Sakit kayo! Iyo! Sakit tinuon! Sige na, iyo kanta pa! Maayong gabi eh. Oy, unsay ato? Mao ni bay ni Fiona? Oo, Naa siya. Mahimong makigsulti ko niya. May ihangyo lang ko niya. patay naman siya. Ha? O unsa? Oh, naghikog. Ha? Nahibaw ko, unsay imong ihangyo kang Fiona nga akong apo. Mangayo kag pasaylo niya sa nahitabo sa imong uyab. Giunsa ni mas pagkahibaw, Noy? Basta, pero kung mangayo kag pasaylo sa akong apo, adtoa siya siyang lubnganan. Asang napita, Noy? Huwag man ko makatultul sa inyong minteryo din, he. Wa siya malubong sa menteryo. Naala siya gilubong sa luyo ng among bay. Unsa? Elsie? Elsie, pagmata. Chard. Wala sakit na kong gibati. Kakun mo na, Chard. Lapasaylo ka na ni Fiona. Nakaila ka ni Fiona? Oo. Oo, Chard. Dito ko sa ila. Aron mangayo ko pasaylo para nimo. Pero, wa na siya. Oh. Patay na si Fiona, Chard. So, unsa man madayon gyud ang kasal ninyo ni Chard? Madayon. Og happy kay ko, Vil. Nga kaslo na gid mi si Chard. Happy kay ko. Elsie, ang lagyan ni mo. Muhugot buluag. Nakit na siya. Gusto ko nga makita. Gusto ko mag-anak na ita. Chard.
Elsie, duha naman mo katuig na nakasal si Chard, pero wa pa magyud ka mo maptos. Mao lagi ma. Nakauna mi si Chard nga managop og bata ma. Unsa? Ayo! Buwang na ko. Wa na ko'y kusog nga muatiman niya Kinsa din yung bata ni? sa akong apo. Kampiyon na. Unsa to? Sa ato ba? Ako siyang anak noy? Odo, imo na kining inyong anak. At timan na siyang maayo. Oo, Noy. Isaada mo ni Chard. At timano na mo ang anak sa imong apo nga si Fiona. Salamat ka. Nakaunaw na ka noy. Ngayon mo ihatag na ko ang akong anak, ang amot ni Fiona. Salamat kayo. Gituman ko lang ang katapusan tugon ka na ko ni Fiona. Nga ihatag ko ni Chard ang ilang anak. Mao na kini. Ako nang gituman. Ayaw ka pala ka, Noy. Bisag dili siya akong anak pero panggaon ko siya. At timanon, amumahon, sama-sama tuon akong anak. Kisay nga ning among anak noy. Fiona. Dako na karon si Fiona. Daga na. Atot ni Chard, liwat kaayo siya ni Fiona. Happy kay ko nga nagmalinaw na karon ang kag ni Fiona. Lisod ay kining magbinuang kag babae nga mamamarang og kaliwat kay barangon ka. Mao kanay nahitabo ni Chard. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Roberta, ginaingon, ayaw pahilaka ang uban kay basig ikaw mabaslan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Muagi na siya dinhi sa Bombay. Lami agad ni bana ni Elsie, uy. Himan kaayo. Lison kaayo paa. Ay, lami akahangyakan ining bana ni Elsie, uy. Berta! Hoy, Berta! Oh, Celso? Oh, Silso si mo. Mata? tay. Ano sa mo ko na Silso, ha? Ha? Kababae ni mong dako. Naging anak ka, day. Sige, ilin mo sa bintana, ha? Ang bana ni Elsie, tay. Si Baya Celso ba? Hala, no? O di porting hapyo-hapyo di mo kanahanan. Oh, Silso to na. White t-shirt, nag-shoot. Nag-shoot lang. Oh, Silso. Gigakos pa ko na di mong haliki. Ilse. Lungan ba na mo, ha? Kinsa man noy? Kinsa pa? Doon na siya ba na? Celso na noy, uy. Kay ngano di ay noy. Nganong imo mang papantayan ako si Celso noy. Bantayin ang banani mo kay kuya o kay mangita naglain wala ba kay kaligo? Oh. Roberta, halos kada oras maligo siya. Ha? Kalain ni mo noy, uy. Unsay connection ni Roberta nga imong anak noy og sa akong bana nga si Celso. Ah, kuan ka nang basig mahubsan tao nagsabaw banani mo day. Bantayin lang yun dahil siya. Hi, Celso. Hello sad nimo Berta. Kumusta naman si Elsie? Okay ra. Kalain nimo si Elsie may pangmustahon. Ako di. Di na ka pangmusta na ko. Berta. Sige, pangumusta lang po ko nimo. Pastilan, wag yun makaon sa si Elsie sa imong lawas, no? Lison pa man kayo kag dughan. Unya, gahi. Gahi kag paa. Nya. Saman. Ha? Roberta? Sana all. Oh, kung ganahan ka, maghilabtan na itando ha. Kuyawa ka sa kun mamabdos ka? Ako'y amahan. Kunya, malain niya si Elsie kay. Wapar pa siya mamabdos. Kung okay ka, unahon sa ko pamabdos kong asawa kung okay mo. Kunya, nang ka? True ka, Celso. Ganahan ko. Kob, shooter na bagi ko. Kung shooter ka, Celso, catcher man pod ko. Sana all. Nindot kayo.
Si Roberta ug si Celso. Nag-istorya na sad silang duha. Ug malipayon kay sila. Unsa man kailang gistoryahan eh. Duulon gani nako eh. Anong meron? Happy lagi mong duha nga nag-istorya? Nahilom lagi mong duha nga miduol ko. May gitago mo sa. Doon na sa. Dino, kita ka sa amin ta. Klaro na kay sa pattern nga mag-torchak ang atong mga pares. Kay sige naman sila istorya nga sila rang duha. Ug muduol gani ko muhilo man na sila. Mag-torchak po tang duha. Huwag mong subukan. Puslan man. Hoy, Elsie. Ayog patagag pamasang sa akong asawa, ha? Dili, ingo ni ana nga akong asawa. Ngano bang di makamutuon ako, oy? Kalaom. Laom lang akong tabang. Lisod lang. Mabura man ko ng imo, ha? Tas ipa. Di na ni madagpataas na may mong sampayan. Roberta. Nagdamkulan ko. Pasiran. May ganit may kapagananog ni Elsie. Pasakpan ko niya. Ano ko na? Nagdamgor ba kong Roberta na? Manakag ako. Elsie, nagmata ka? Uoy. Nakamatakos kakusog ni mong mukiyod sa kong likod. Binakog ako na imong kiingnan og lahom na. Si Roberta di ay? Nakabati ka? Kabati mo lang? Ubos kay ko di mo. Basta si imong dam ko si Roberta imong guitar jack. May sagas basa. Ibahila ko ni mo. Unsa? Pamatkin ko hinuon silang duha si Celso ug si Roberta. Elsie, saman. Tinuod lang gisulti nimo. Tinuod lagi din. Mga animal. Muna ako gisulti ni mo kita sang duha mag-torchak pud ta. Di ko. Di ka? Di ko. Balibaran ko ni mo? Oh, bayot yun di ka? Di ko bayot. Nya, nganong di man ka? Di ko balibad. Kala. Din, ay naya lang din, oy. Paspasan na to eh. Dali ko. Kapangis pa ni mo madakiyan, oy. Pastilan, nagausan na rin ako na. Nasuod na. Ngano masuko man ka? Kamu bitos Roberta, nag-torjak man sad mo. Kahilak man gani ko tong gabi una. Pero sa damgor taon to na ako, Elsie. Di ko masugot ini. Solgon ako sa dino sa ila. Kalma lang, Celso. Kalma lang. Kung saan ako magkalma? Ha? May nagkatorjak ng ribok ako kasawa? Lagi, pero bawas na maunta itong amua. O gawas masad, late nang nisulti si Elsie na ako nga nasudas tabay ang akong tubig sa iyahan ni Elsie. Nga sa damgo lang dahil mo nagkaturjak ni Roberta. Aha ka, bening kayong tanga, uy. Sa dam ko rata nag-torjak Celso, pero sila si Elsie og Dino sa personal gyud. Uy, ilkan si tagduha inita. Nya, saman. Si saman. Mag-torjak sa tagduha personal. Ha? Sige. Uy, wais ko si Baos, ha? Kay kamo magduha, ang naguna-una. Kamu po'y muhimo ini. Pastilan, bayain hinapil naman kus kawawan hinoon ini. Nga naman, tay. O sa'yo nga ano, kuha mo nga ano nga, nagkinihaay naman hinoon mo eh. Buang manis Elsie, good.
Ug ano po ang mga si Ilse, ha? Si Ilse may impasangilan? Iya magisultihan si Dino tay. Nga nagka-turjak ko naming duha ni Celso. Kay wa di ay. Wa tay uy. Ikaw si Ilse, kaya turjak mo si Ilse. Lagi tay, pero sa damgura ni Celso. Ah, unsa? Nagkasahay doon ka. Badiha, kung may imong basulon. Okay, ikaw may nagkayo ng tanan. Bawas ako no? Yang nagdam ko kang Roberta. Ni Baos? Unya, usam lang ini ron. Nga, maadto pa tayo sa barangay hall. Ano maghusay ta? Oh, ato cute. Di ko maadto. Cha, nga naman. Mauwaw ko. Sa may mong kawawan ba? Mauwaw ko. Kay gibansahan ni mo itong kaminyoon. Sus, O Jesus, kalimti lang gutong nahitabo na mo ni Dino good. dili mahimo. Di na ako makalimtan nga akong asawa. Ang iyang langob. Nasudlan og laing batuta. Yes. Pag-ilis Dino. Mauwaw ko. Ayaw na lang kauwaw eh. Nahitabo naman ang tanan. Roberta, pasaylo ako. Sayop gid atong gibuhat no. Nganong sayot ang nagbinyo. Unya? May saman po ko Dino. Bisag ninyo na ko. Naibog pa ko ni Celso. Sagdi lang, Roberta. From now on, magsugod na kog gym. Unsa? Ngano man? Kaya aron maliso ning akong dughan. Ug madako ning akong paa parehas kang Celso. Saba ka diha uy. Dili na kinahanglan uy. Bisag dili lison imong lawas. Dako man sa di mo. Ang imong bunal. Sapod na ko good. Mura ko way katagbawan nga unta dako man ta kag bunal. Mao na diha. Tana. Asa man ta? Sa tong kwarto good. Unya na lang uy. Ato sa tas barangay hall. Magunsa man ta didto? Maghusay ta dito. Dili na kinahanglan. Kitang duha ang importante. Kitang duha ang angay maghusay. Dali ka ba? Ano ta sa tong kwarto? Da. Uy. Unsa man kanili ka? Kuan man gud Dino. Unsa? Ti dayon. Na anak ko. Bahala na oy. Si bahala na. Gidugo ko uy. Kaangkog dugo-dugo. Ay, untong ka sa kwarto kay pasuyo kong dugo. May moral lesson kung nakatunan isip usa ka asawa nga dili na kinahanglan nga maibog ka pas laing laki kay naa na kay bana aron dili gubot pas lukot ang imong kinabuhi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin, ginaingon. Mahal ko ba ang akong pamilya? Kung may tabo man nga nakakita ko og laing babae nga mo'y akong gipili, ang tanan pagbuot lang gyud sa kapalaran. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Moadto kag syudad kuyog sa imong amigo nya adto ka mangita og kadrivan? Uday, mingaw kayong pag-drive og gabal-habal din sa atong probinsya eh. Ay, Si kuan ba, bay imok ba? Driver man sa taxi sa syudad. Nya mingom to siya nako nga kuan ang yang amo nangita og kuan laing driver. Doon na pay dagang bakante ko nga taxi nga wa pay driver. nya. Oh sige, ikaw Gwen. Nya makauli ka dinhi sa ato sa usak semana. Oo, oy. Kada Domingo ko dai mauli dinhi aron magatod ninyo og konsumo. Sige dong. Kay ako, may gikalingawan man sa ko dinhi ang pagpamuhi og manok. Unya, doon naman say magpalabada na ako nga mga dato nga taga Pikas City. Mabuhi ra gihapon mi, mientras di pa ka muuli dinhi. Bay kay nakauna-una kagkuyog na ako syudad, bay aron adto dito mangitag kadriban. Di magitaon ta ko gusto bay nga malayo sa akong pamilya pero mingaw man pag-drive og gabal-habal oy. Mao magpasyudad na lang ko bay. Kini no pag taxi bay. Pang taxi. Oh. Mas makaginan siya gyud ka aning mugkugi ka. Amo ba? Bitaw? Kinagrahin ako. Ginan siya mo labing minus mga iskalibog yun. Kung bati na kayo na oy. O sige, inikabot na to sa imong gistaran bay.
Umanta makarelax o gamay. Ha? Dadadayin ko sa imong amo ha. Why problema ba? Nagabutos 10 mil na. Ritso ditas kong amo. Pero ka-drive ka? Hala, si Timil. Kadang Inday. ko dani. Sa 5 kaadlaw na ako nakapag-drive day. Dako mo ko ginansa kay sayo man kung mugawas. Kung batig maayo dito eh. Hala, salamat kanindot ani. Uy, makatigom kita ani do. Oo, uy, makatigom kita day. Anya kanos adi ka mo balik sa syudad? Karon ko nung kadlaw mi biyahe balik sa syudad eh. Mm. Nagatod raman siya konsumo sad sa iyahang tatay ug nanay niya. Ultaw, nasbay mo. Pero doon gikalib-in to syudad. Pero wa sila anak. Mao ba? Dong, sa'yo tamatukon ha. Kay balik na pa tayo ka sa syudad ini kadlawon. Uy, pupi, babirahan ta kag maayo day. Balik na ba karong kadlawon day sa syudad. Usa? Birthday ni Ma'am Ugma? O usa ko sa di niya pa-drive-on Ugma? Kay iyang imbitaron sa iyang birthday? Oo. Uy. Sabi mo ba Mm. Wed, kana bang, mo na to, biyuda mo na. Sulti siya na ko nga. Sagsapit ko makikang libot. Kung gusto siya ni mo. Uy, simba ko kaniya eh. Baho siya gusto ko kay mo birada kay sapit kay kang lubot. Ginahan siya na. Binuang eh. Uy, di gino na ako. Lo iba na ko asawa ba yun? Ako ba? Di na ako lo iba na yun. Bahala lang sa niya. Gusto siya na ko. Kung mau magay na, di na lang kumutambong siya yung birthday ba yung ugma ba yun? Uy! Mo drive na lang ko eh. Bagit ba? Patuon ko ni ma'am sila ha? Oo, Edwin. Doon na importante nga tuyo ni mo si ate na ko. Yay. Basi kasabaan ko ato na kay wa ko mutambong sa yung birthday gahapon. Nagdagin magugo sa adlaw. Sayang kay nga di ko makadrive. Mao ganito yun ni ate ni mo. Ang pagpapangutana nga nung wa ka mutuman. Siya ang gingon nga tambong siya ang birthday. Oh, kung iya kong kasaban, unya, di na ko niya pa-drive ng taxi. Saon naman. Saon na yun eh. Tabangin taong ko sir, nga di ko mapotball ni Ma'am Kunsa sa pag-drive sir. Maluoy ka na ako sir. Ay atuan lang ko sa siya karon dayon si Ila. Sige na. Ay kabala ka. Buutan mo na ako maguwang ba? Oo, sir Eddie. Muad ko sa ila karon dayon. Kung di na ko niya pa-drive sa iyang taxi kay nasuko siya na ko. Wala ko'y mahimo na. Mubalik na lang ko sa among probinsya. Kung di ka niya pa-drive doon naman sa dagang mga kadriban diya ba? Di ni sa syudad. Sige na, lakaw na. Atuan na siya. Atuan na ako maguwang. Sa ilo atawon ko ma'am nga wa ko mo absent gahapon og drive. Sayang magugay ma'am. Wa man ko masukot nimo ah. Nahiubos lang ko. Ikaw gidunta ang gipaabot na ko nga mo ani sa kong birthday kahapon. Ma'am. Edwin, sugad namatay nga akong bana. Wa nakit ko makatilaw og laki. Sana all. Kay di masab ko hilig anak. Apan sa dihang nakita ta ka. Kalit ko nga nakahuna-huna nga. Magpahilabot og laki. Ha? Unsay buok mo ipasabot ma'am? Edwin, nakagusto ko nimo. Uy. O gusto ko nga ikaw ang ipuli sa namatay na kumbana. Unsa mo? Sige, dawatang akong gitanyak nimo. Mag-live-in na ta. Sige na. Isukat na ka makita, Edwin. Ikaw na kakanunin akong huna-huna. Ma'am, sorry taon, ma'am, minyo man taon ko, ma'am. Doon na ko'y asawa, doon na sa ko'y anak, ma'am. Nahibaw ko. Apanis pasalig na ko nimo. Kung magpuyo na tanduha, ako'y mo supply sa imong pamilya. Usa? Ayaw ka bala ka.
Dili ta pahibawon ang imong asawa nga doon na kay gika-live-in na mao ako. Makahimo ka gihapon og duaw sa inyo. Pero dili siya magduda nimo. Sige na, paluoy ka na ako. Nakagusto kay ko ni mo, Edwin. Na. Speak ng mahalikan, kapag mundo'y nagaan. Uy! Ay, ha? Check agahi, ani. Uy! Oo, so no? Di na ko nimo paduawon sa akong pamilya sa probinsya. Oh, gusto ko nga suluhon ko ng tanan nimong panahon. Uy. Tungod kay maptos na ko sa atong anak. Sa ayaw kong biyai, bisan o sa lang kaadlaw. Oh, Concha. Nakat-o na sa ko sa pagmahali mo. Busa, ikaw ang hatagan ko sa tanan ko panahon. Si Baimok na lang ang patdon ko sa konsumo sa akong pamilya. Di na kikabyaan. Ina, Concha. Sana all. Uy! Unsa bay? Oo na bay, duda gini mga asawa nga doon na kay lain ko bay. Nakikikabuangan din ni syudad. Busa, higit siya din ni aron pagsuta kon. Kay lain bang nakasapyot sa imong lubot? Abay, Imok! Nangita gyud ko pagi nga di tultol lang ako asawa sa among gipuy-an ron ni Concha. Kay di ko gusto na kasamok ng may tabo. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Unsa? Nagkagubot ron sa ilang pari ikong? Kay nasakpan siya ni Maribitak na may kabit? Oo, day. Sakpan ko sa ato si Pari Ikong, ni Maribitak. Nagpatong si Pari Ikong sa ilang babae. Gubot tigay kayo. Kaya gikukod bang Maribitak ang babae pinuti. Swerte lang kayo, wamapsi. Kaya absent pa wana. Kriminal na ito kumari. Kangilad kong pari ikong good. May kabit day siya. Hoy, ikaw Pablo ha? Ayaw bi ka pa nga bit. Bantay jud ka na ko. Ano ako man Patay na bagit ko. Noon sa kalit vlog ako. Simpak ko taong ka di. Buutan taong kay ko di. Di ko magkaya mo pagluib di mo. Mahal kita ka. Kana ba? Manay gusto na ako. Kaya ako ra ba? Bisag tagsara ka motor jack na ako. Pero bayagit ko magbinuang. Giagwanta ra bagid na akong mutukar ang akong kana. Unya ang imo, mudungoy ra na. Ay, di ka panahon bang dungoy siya. Usay mo tuyakaw man ni ako. Sama ka na, tuyakaw na no. Tuyakaw na. Badya uy. Tuyakaw ako karon ama. Narabibi ko na be. Kung hikapon be. Draw. Agay gisingpo mo na ni mo. Kaluyot, anak lo. Nakalitan. Ilhan man na agad kung motoy hakaw kay magbagal man. Nakalitan siya gisingpo mo na igking. Oy. Kalit ng panigpo ni mo eh. Tana. Adoon tas kumaribitak na. Tana day. Uy! Huwa pala kito makadagan lagi, Mari. Patay mo kito babayhan na ba? Oo niya, Mari. Nakaila ka kung kinsa tumbayhan na. Huwa na ko maklaro, Mari, uy. Kaya abti kayo nga nakadagan nga nagtapis lang og habol. Oo niya, si Pari Ikong Mari. Wani mo tigbasas pinuti. Wala sad, pre. Kay ba naman ko na ako, good. Nasad. Amahan ko na sa akong mga anak. Oo. Pero ang amaw, wa na gyud magpakita. Hadlok sigurong pat yun. Sagdi na lang, Mari. Uy, kami ra si Pablo ang makigsulti niya. May pagitigbas. Huwag niya po pakita. Kauno. Huwag niya po pakita. Nalayo, huwag niya po na may pagitigbas. Uy, Mari, sige lang. Pabalik ko na mo siya dinis inyo. Basta isaad lang, sad nga. Di ka maghimo niyag dautan, Mari. Ingna siya, Mari, ha? Basa. Nga ako na siyang gipasaylo. Basa eh. Pero katong iyang kabit, dili ko gid siya mapasaylo. Dili gid, Mari. Uy! Pre, pauli na sa inyo. Misaad mas maribitak nga, dili ka niya saon. Hindi ko kumpiyansa, pre. Ay, basin iyan na ng istorya. Hindi mo gusto matay, pre. Ay, tuo, lagi aksa kong gisulti. Sama ko eh. Na ano ka mo tuo? Nya, marini mo Risa. Okay. Day, di Risa. Di ba? Di man na siya usaong maribitak? Uy, tinood na, Pri, uy. Awa. Pero ay lang sa kusba, nga magluib kang Mari. Maraman to ng lamia, Pri, uy. Sa manggi, naaan ang kabit-kabit ba? Moram ng lamia? Bitaw.
Parihar na. O ba? Morang lami Lagot ang gudas mari ninyo. Kadahagan na kong turjak. Dahil balibad. Kaya kapoy ko no. Kapoy. Hilig mo ko kay kuha ng turjak. Ako ba, pre? Ganahan di kag torch, pre. Dali kay mo tukar akong bana. Bana. Gana. Pare, Bana. Sama karon nga nagatubag. Ay, kuha. Kanang basta labi ay turjak. Tawa pa. Parehas dyan ta, pre. Ay, ako sad, pre. Ganahan kay ko anong butanga. Pero, kanis pare ni mo perme man lang taon nang nagtiko ko ang iya. Uy, sabah niya. Iyak ka ng bi. Nga naman, maode ka. Nga tinuod man na. Eh, sige ko ano eh. Pero, pre, agwantahan na lang yun ang tanan, pre. Ay lang pagluib sa imong asawa. Ako bitaw, gagwanta ko man lang niya akong bana. Sabah niya. Uy, sige ko panibyan. Pre, sunda ang gisultis kong asawa. Agwanta ka lang, pre. Ay, pagluib si mong asawa, kay dako man sa... Ako paningkamutan, pre. Amare, paningkamutan ako, makagwanta ko. Sige, pauli na ako sa amo ha, kay marag, nitukar mo kong gana. Ay, gabi. Ipangtos ko ulis bugang. Dihay. Uli sa ko, pre. Ay, salamat. Nagbalik na itong kumpari day. Ay, wag yun ay taon makagwantas, pare. Nga, perming mo balibad si Mare niya. Ay, ako ka taon ini, no? Kano sa ka kuto bang akong pag-agwanta nga tagsarang torjak? Day, tas kwarto day. Dali. Dito yung hako. Dali. Kupaw yan eh. Dali. May pusan, dali. Dagan. Sige na, managan ta. Dagan, dali. Pag-ubo sa ta, managan. Pablo, magkasing along, ane. Ay, dali unta niyo eh. Papagnanta. Kumbati niya. Ay, sabi ko niya eh. Kasi hapit na dong. Hapit na mo tiko ko. Tingay ka na. Uy, Pasin na mo tiko ko. Dali, yakan ko ni kaniyat. Tiyahak eh. Kapuya eh. Wag di ayon ni mo eh. Usa ka raon pag ganito nakuha. Ikapoy ka na diha. Natunga rin ito nakuhan ako. Kapoy, kutas. Ako wag Buhata. ko kapuya. Gusto pa kong mausap dong. Ha? Ribansin patabi. Ay! Ribansin ba ta? Oo, tanawa ni. Ribansin naman ni mo, tanawa. Piskot ba sa danang imo eh? Ikok naman sa na eh. Luya, lagi kiniliya. Paway na ta. Tuog na ta. Katog ng imo. Kapoy ba ni mo Pablo? Te! Uy, giludan ko. Uy, mao ba Gaurisa? Hapit ka na dili makagwanta sa kaminyo ninyo ni Pablo? Ugaw eh. Hangtod ron. Wapagid ko mahatag inyag anak. Kay hinay man kay skama. Uy, nga no, good. Kabata pa ni Pablo niya, hinay na. Wala ikaw. Nagsulti, tsukos tinuod ka. Gusto na ko mo mabdos, uy. Moor gina imong giapasgaw nga, mabdos ka na? Oh, kana nung pagmabdos ka, ikaduha na lang na. Ang una gyud nga rason ka, kanang gusto gyud ko dog permis ka ma. O hinuon, doon na magitaw nga ingon ana. Pero ako gaw, di sabaya kay ko hilig anang butanga. Ug nagpasalamat ko gaw, kay nakaasawa ko parehan ako nga dili sad hilig. Oo. Nga ako gano. Ganahan jud ko ng butanga ay. Lami man jud kay na, uy. Sana all. Si pari ikong sad ay ganahan sad na siya ano. Eh, nga naman si pari ikong ha? Gibati na ko gaw ba nga kung kami ang magdug sa kama gaw no. Pati unsa kog tumang katagbaw sa sex ka. Aw, kan anong si bay ikong. Sus, grabe ka ni hilig anong butanga uy. Mabitaw nga, mugamit og laing babae, di siya magtagbaw siyang asawa. Kay sige lang og balibad niya. Sus, kanindot ka anak gaw uy. Kung si ikong pa ako na ba na sus,
Kapalipayon ko kaharon ka. Sige lang tingali ko ron ng tikangkang. Kada na ba si Bayikong? Sus, dako na ba kayo nagbunal? Hala no. Taas ka ayo. Sus, kita di ko eh. Kami mga laki, usahay, magdungami pangihi. So, ikaw kita ko siya. Takua lagi. Musabay ka ko ninyong pangihi, gaw. Aba ka na, gaw. Uy, tinuod ka. Ulang ikaw. Ganang sa imong pana. Kita magigusaya ha. Bisag ka na po pa na dubliyon sa kang ikong. Sus, takua lagi gaw. Kita ko siya ha. Murag ko kabayuton. Uy. Alam mo. To, manglaway ko eh. Stila na. Murag yung mangga. Kanindot ka ng pari ko no. Kung siya ang taang ako'y ka-sex eh. Pag kanindot ka, gaw ka no. Asa ka din sa? Ay, ato ko, silang maribitak o pari ikong. Musuroy ko. Gimingaw ko sa kong mare. Sige. Pero ay dugay dito ha. Ano naman? Kanday, bago ko di kaunog ba kasi og iho. Apit na magpikto. Mm. Inig ipiktoon ni ron. Tuyhakaw din ang ako ron. Busa ay dugay dito ha. Kay sayang kung mutuyhakaw na ni, nyawa ka. Teksi lang niya kung motoy hakaw. Bot ni mo, Pablo eh. Kanus ako ka na mangisog ng imo diha. Sugod magburot. Sa balay arin ako ay. Ato na ko sa maribitak. Naunsa man ko eh. Di naman mawa sa kung huna-huna tong gisulti ni Kaukan or dako ko no taas kayo ang kang pare ikong. Ay, kanindot ka anak no. Kung makatilaw ko anang iya ha. Balik man lagi dayon nga ako asawa. May balik man din. Mari, ikaw? Pare, uyala nag-brief ra lagi ka oy. Nagpagal man ang iyang tubangan oy. O siya ato, Mari. Dali, dayon, Mari. Kuan, Mari, kanang. Dugay na ko, naibog ni mo, Mari. Ha? Naibaw ko. Kuwang kas kalipay ni pare, di ba? Pre. Ay, data mo na sulti, Mari. Saan i-gribi? Pare, pare. Gusto ko matak. O sa sex. Sige. Ang halisan na lang. Ako gilugi itong lugi ka niya. Aling may nahitabo yun na mo ni pari ikong. Diha ko niya matagamtam yung katagbawan sa sex. Pwede yun akong tagbawa as in. Kapangladpog yung gusto mang katagbaw. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si JR. Ginaingon ang banog ang asawa nanumpa nga mag-idunungay ang duha ug ang kapatayon ray magkabuwag kanila. Mao kini hitabo sa akong papa nga dili ko mahimong mahikalimutan. Chito, adto na ta. Malate na ta sa atong adtuan. Kung sabay malate. Doon na di ay late anong mutamo ng birthday party. Kura. Oo, uy. May nang mo sayo tag-adto aron dili ta mahot daglitsong baboy. Ay, grabe ra ba nang ako makaliwat mga on, oy. Mahadlok ang mangimbitar nila kay hab-hab pa more maoy mga moto, anak. Unya? O sila niya? Di lang ka mag-ilis. Oh, mao naman niya akong soul of God. Uy, Kura. Ayaw binuang diha, uy. Lain kay kang tanaw na, na. Naunsa ka baya, Chito? Mao man ni uso ron good. Sa mga batanon, mo ni uso. Pero, mauwa po kang makiuso ng gores naman ka. Baya ka, Chito. Unsay gores ba, oy? Suma ba? Kaysa may fighter na to kung mag-away tas kama, di ba ako? Mas ikaw pang ganing luya kay nako. Mabaw lang tag-am-am, anak. Hoy,
Kaya kung tingog ni mo. Mauwaw ka. Eh, tanay, manglakaw na ta. Aw ka na. Dali, kura. Adto tadi tong dapita. Ay magpaduol tas lamisa nga na ang mga pagkaon chito. Unsa? Ay, ngano man. Aron kita magkaon na pagkuhas pagkaon. Unsa ka ba ako raw eh? Kadaghang pagkaon diha oh. Dili makahurot og kaon ang bisita. Bisag unsa pa sila kadaghan. Moingon ka lang ana. Ha, mahurot na mga may pagkaon ay labi nag ipangsud na sa plastic. Unsay? Nagkamagani kong atong plastic. Sa Ginoo ko nimo kura eh. O maro man eh. Asa ko pa alkanse. Dali na. Aray tamang lingkod kay doon sa misa mga pagkaon. Hi, miss. Ako yung gimis, no? Oh, pwedeng mag-share sa table, miss? Pwede ka ayo, oy. Di man po ni akong table. Joker mo na ka, miss. Ang likod ko, ha? Gamay ra ka kaon sa? Oh, kay useless mo mong daghan-dagkaon niya. Mag-gym ta. Mag-gym ko. Bantog lang bus okay kagdughan na gym di ay ka. Pwede mo touch? Ha? Okay, touch lang. Uy, kagahi. Unsa ko nang imong kuha? Sa ning lalaki nga isagol sa tong lamisa. Ay, ako kailan niya, oy, pero bisita po na siya. Balhin taglaing lamisa. Asa man, nga wa na may bakante. Kining Noy. Unsa din mo ni Miss Noy? Unsay miss? Hindi ko siya, Miss man eh. Dili na siya miss. Mrs. na ni. Ako ning asawa. Di abay makaangkon, ngay akong asawa. Uy. Uy, set. Uy, laming, partiha. Mama ko na, ngano ka? Gisabot ko si mga amahan, oy, GR. Siluso nga was lugar. Ano naman sa si Papa? Magkuda. Ay man siya. Da, kung gibiyaan, oy. Kay naglagot ko. Unsa? Kalagot tawhana. O, GR. Ayaw nagagbuhi ko ra. Da. Pa. Naunsa naman sa muduha? Kining imong inahan. Nagpakita og motibo sa kabatanon. Saka? Unsa? Ilam dia, oy. Eh, pati nagsulti, oy. Wa ko magpakitag motibo sa batanong lalaki, no? Si Remy dool na ako, miingon nga pwede ba ko na siyang mo-share sa among lamisa ni Papa nimo? Kadi, may okay ko. Unya, kining imong amahan nga wa mahibaw sa istorya, nagpataka lag selos-selos. Di ko magselos ko ra kung wa ko'y nakita nga laing kaglihok. Magselos ko. Kung kay nakakita ko nimo nga nag-igat-igat ka tong batanong lalaki. Nabuang na gyud ka diha, da. Wa pa ko nabuang. Nakakita ko nga gipisil-pisil nimo ang dugan sa batanong lalaki. Ya, oy. Gusto mo na! Nabugol ko na sige niyong away! Mama ko na, papansito! Mami mo ba di na mo mag-away kay mga tiguang na mo? Diyan! Sorry, JR. Kini man kong imong amahan. Kada siya. Mao na siya tiguang, not me. Badiya! Gusto na lagi mong duha! Oy, hain ka. Ay, nay, dara ko, oy. Naunsa bes na, nay. Jesus Maria Waway. Naunsa go taon ka, nay. Nga nakurat ka man. Kompleto pagdayalog. Magtiayon gyud og anak. Jesus bana og si Maria. Ilang anak si Waway. Ay, pastilan ko rata ba yan ako ni mo, uy. Taon sa man ang imong naw nga ito man kaayo na. Ha? Namutang kag uling. Ay, sus, si nanay. Uy, wala ka kay bawag unsa ni. Mao ni black face mask. Kay, paingon ako matog. Uy, hala no. Kakuyaw og na ay akyat bahay. Unya makuyawan nga makakita nimo. Aw, mahugay siya paingon sa ubos, nay. Kung makuyawan siya nako. Aw, unsa ba imong tuyo, eh? Mangutana ra unta ko kung naunsa na sad mo sa akong anak nga si Chito. Matod pas akong apo nga si JR, naglalis na sad kuno mo. Da, nang magpatakag selos good nay. Nasuko siya nga mag-make up ko, magsulob kog sexy nga si Nina. Suko siya nga magsige kuno kog short nga mubo kayo. No day short nga taas. Short gani. Mao. Pero ingon ini manggod ni Kura. Dili sa paglaban sa akong anak ha, kang Chito. Pero sakto man gud siya. Unsa nay? Sakto si Chito
nga dili ka na musulob anang mugbo kayong sinina og sexy tan-awon. Unya dili na pud ka magsigig sulob anang short nga pakunot. Ida, ay ragot ko ninyong butin ay. Kay kaniadto pa gyud sa daga pa ko, in-ini na ko mamiste. Mas hiyang ko sa akong isulob ug hayahay ang akong pamati sa akong life ini. Day Kura. Ano? Ay, salamat. O pa di ka matuhog. Ay, nitubag pa man ka. Saman, ano man. Jer ka, day. Dubda ay, patuga-tuga kay di na mugahis manoy nimo. Dili, good. Kung si Manoy nga si Eddie Garcia namatay na, kining akong Manoy, buhi pa ni Day Kura. Saba diha, oy. Ay, naligig patuga-tuga. Kay katong usan gabi nga nang hagad ka. Isagi unsa na ko gyat ka. Di gyud masud. Yat kayo. Busa matuog na lang ta. Ayaw kong insultuha, day. Tubang na ko ba, aron makita na ko ang katag. Dagili. Na. May tubang na ko ni mo chitong saman. Hala, sige ha. Kung kapromansa na ko ha. Iwas sabi niya gid ko chito ha. Tutasan ka. Aron kabalik naglaing lalaki. Oh my God, aray, sinungan na. Ay, chito. Kuday ko. Pa, doon makadlaw nga sige kag kaluya. Nagkapatsikap na kag doktor pa? Basig may sakit kasing-kasing. JR, kung mamatay gani ko, kung dunay mangutana, kung unsay akong namatyan, ilabi nag mga lalaki, ingna sila nga may AIDS ko. Unsa pa pa chito? May AIDS ka? Ay, wow, eh. Maulan ni isulti sa mga lalaki ba kung mangutana unsay akong namatyan. Eh si Mama Cora rabani mo, igat kayo. Pinagsunod mo sa sinina. Sulob alang short, sobra na pod kamubo. Makita nang niyang igot-igot. Unsa, JR? Nanugo nas papa di mo? O lagi makura. Matud niya nga kung may mangutanag unsay hinungdan nga namatay niya siya, niya mga lalaki ang mangutana. Ipaingon ko nga ang iyang namatyan kay may AIDS siya. Ano ko ingon ana manggitugon si mong amahan, oy? Kulain sa danang may AIDS siya, oy. Kay dili gusto si Papa Chito ba? Na mabinyo kag usab. Unsa? Tuga-tuga siya kamatay. Mga mong po siya sa akong kalipay. Sa ganun ba? Simba ko kung mamatay gid si Papa. Tumana iyang panugon. Aron di magbalik-balik ang iyang kag. Di ni makundinar. Tuo ka ng Papa Chito ni mo. Di pa na mamatay. Nganon kasulti mga anak, mamakura? Kay masamang damo man ang amahan ni mo. Ginaingon man, ang masamang damo matagal mamatay. Mayong gabi eh. Mayong gabi eh. Kura? Hala, Gori? Uy, di alagi ka. Uy, dali, dayon. Oh, wow. Kasihan mo, Kura eh. Lamian mong ka... Jagkiro eh. Tanim, Mama Cora ni mo, JR. Kuan pa, lalaki yun ha. Papa, kalma lang sa pa. Kalma sa. Mauna ning akong kamaktiyan, JR. O, pag ani ko mamatay, may gidawa ng bisita nga lalaki si Mama Cora ni mo. Oh, lagi papachito. Patanon pa yun. Wapo. Busok lawas. Murag, nag-gym siguro na siya. Mauna, kaila ni Mama Cora ni mo disparte. Kore ba angan? Oh, guri ang lalaki nga namisitang mamakura. Kalma sa. Napinagan pa pwede kang isulti. Hala, ado ang bisita ni Mama Cora ni mo, JR. Ihinga, kamatyon nun ako. Bayaw sa lagi. Sakit AIDS, ha? Ato adayon ng lalaki nga batang bisita. Ingna nga may AIDS ko. Papa! Papa Chito! Pa!
Mamagura! Di ba Chito namatay? Sa sakit niyang iin! Nadaing kamatay si Papa Chito. Ug daghan mga lalaki bituo nga namatyan sa kong amahan. Ang sakit nga AIDS. Pwede lagutas kong mama ko. Kay wala may lalaki buduol niya. Kaya nagtumas na nga takdan o AIDS si mama sa akong Papa Chito. Mga auto mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 69. Ug usbo na ko pagpasalamat mga listeners katong mga ga-comment sa tuwa. Daghan kayong salamat sa inyo sa inyong pag-comment nga isa mo na appeal sa atong pag-vlog karon. Ug akong basahon pagpasalamat pag-usab no. Si Tupir Valdez, salamat kay Tupir sa imong pagpaminaw sa atong drama. Kang Edgar Palma, salamat kaayo. Edgar, sa imong pagpaminaw sa atong drama. Brian Ortigal, salamat kayo sa imong pagsunod ug naapil ka sa atong pag-vlog. Kang Ma'am Lina Buna, salamat kay ma'am sa imong pag-comment o pagpaminaw. Kang Ana Hajin, salamat kay ma'am. Ug amping-amping dia ma'am kanunay dia sa Dubai ma'am no. Amping kay dia ma'am sa imong trabaho ma'am. Ug salamat kay sa imong pagpaminaw, pagsunod sa atong drama. Daghang kay salamat jud ma'am. Isa jud ka na apil sa atong vlog karon. Kang Jojo muna, daghan kay salamat. Kang Sugar Santos, salamat kayo. Kang Dinim Orindo, salamat kayo. Dinim Orindo sa imong pagpaminaw sa atong drama ug isa jud ka na apil pud sa atong vlog. Daghang kay salamat sa imong pagpaminaw ug pagsunod sa atong drama. Kang Analisti, daghan kay salamat ma'am sa imong pagpaminaw, pagsunod sa atong drama. Kang Birna Siroy, salamat kayo Ma'am Birna Siroy sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Ug kang Oscar Abaydog, daghan kay salamat Oscar Abaydog, shout out dia sa imong asawa ug sa imong pamilya, amping-amping dia kanunay sa imong trabaho dia ug salamat kayo nga pirmi jud kan apil sa atong pag-vlog karon. Kang Ma'am Janice Amura, daghan kay salamat ma'am sa imong pirming pagsunod sa atong drama ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho. Kanunay, gusto na ko ma'am, daghan kay salamat sa imong pagsunod sa atong drama ug pag-comment, daghan kay salamat ma'am. Kang Raquel Puentes, salamat kayo ma'am. Rachel Puentes sa imong pagpaminaw sa atong drama. Kang Jean Bagares, daghan po kay salamat Jean Bagares, Music Lover Mix, daghan kay salamat. Kang Ma'am Lee Queens no, daghan kay salamat kanimo Ma'am Lee Queens nga nalingaw ka sa atong drama o usbo na ko ma'am, daghan kay salamat nga isa jud ka nga naapil sa atong pag-vlog karon no. Ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho no. O ampo lang ta sa Ginoo Ma'am Lee Queens no. O daghan kay salamat. Arlene Berlin, daghan kay salamat. Susit Palmiros, daghan kay salamat. Kang Hilin Basil, daghan kay salamat. Kang Buyet Lidra, salamat kayo. Kang Romiboy, salamat jud kayo sa pirmi nimo pagpaminaw Romiboy no. O mao to mga listeners atong ga-comment sa ato nga na-appeal sa atong pag-vlog karon sa atong Part 69. O mao to mga listeners no. Salamat jud kaayo sa nag-comment no nga medyo nadasing jud ko og pag-edit no. Pag-edit og dali para makatan-aw, makapaminaw na pud mo no. Hinahinan po tag-edit karon sa atong parts 20. Ug usbo na ko mga listeners no. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama.